Usa ka adlaw naay usa ka dakong wolf ang niduol sa usa ka hospital nga naa sad nahimutang sa duol sa forest o kalasangan. So ang mga pasyente, o dili lang pasyente gani, ang mga tao nga nagadtuan sa hospital, ang ilang namatikdan nga ang wolf naa sa daan. Dayon nanghadlok sila, ilang hunahuna basin ng wolf nagikasukan nya manimaw sa mga tao. Ang uban po nagunaw na naguro na tag-iya nga naa sa ospital karon og nagpaabot siya. Ug samtang nanghadlok ang uban og nabalaka ang uban og samtang nagunahon na ang uban unsay mga possibilities, naay usa ka nagtrabaho sa ospital. Idara na siya. So kani nga tao nga tiguang niduol siya sa wolf. Nahadlok ang mga tao. Nabalaka ang mga tao para niya. Nahadlok sila nga kung basin muduol ang tao, paakon or hilabtan sa wolf ang tiguang. Pero pagduol sa tiguang, nihunong siya mga duha ka dupa ang gilayon sa nahimutangan sa wolf ug naniid sa siya sa wolf. Taod-taod nipadayon siya og duol sa wolf. Og didto iyang naibaw-an nga ang wolf di ay mura og gihunting nya nay igo, no, na naigo ang iyang lawas sa bala. Og naglingkod ra ang wolf bisag giduol na siya sa tiguang. Dahil ang tiguang gisuwayan og kuha ang gadong bala nga na siyang lawas. Dayon pagkahuman gihipo sa tiguang ang iyang mga gamit, gisud niya sa iyang bag, nibarog og nilakaw. Samtang ang wolf pagkataod-taod nibarog sad og nga murag hubog nga naglakaw pa dong sa kakahuyan o sa forest. Unsay lesson na makuha nato ani? Una, wa pagita kabaw sa tinuod, usahay daghan na kay tagipanulti. Usa sa lesson na makuha nato ani kay ang mga tao, no, bisag wala pa takabawon sa tinuod, naguna na atong storya, no, advance kita mag-isip gud usahay. Ang kaduha nga lesson kay usahay bisag kabaluta unsay angay buhaton, di ginato buhaton. Pero nagi mga tao nga mabuhat bisan pa og paminaw sa uban dili angay, dili kinahanglan buhaton. Pareha atong tiguang. Ikaw, kung ikaw tong tiguang, imo tong buhaton?